Back to combat ko dasay na sad tayo guys. Oy kalahian diri sa New Year diri sa sa abroad ug diha. Diha aligre kayo ba kay kining tawag ani? Bibo kayo kay daghang kay pabuto. Dire na gyapoy gamayng salo-salo. Pero di gid parehas diha ba. Bibo kayo kay daghang pabuto tas kauban nimo mga kaparentihan, pamilya nimo. Dire ikaw ra isa magsalo-salo. Ikaw ra pud isa magpabuto. So anay kalahian dire anang makita nimo pag nag-abroad ka. Unay mahimong realidad nimo dire. So karon bago na sa tuig, so kung naamoy mga suliran nga gipanghambin nga di ninyo kayang pas-anon nga kamura, lukdoa kaysa ako kabiba pug ko. Kasi di ay bagong tuig naman. Karon tuig mapun-an pa di tabla na ta. Oh, dayon nga punta sa atong pagpaningkamot ani apil paning tiil. No adlaw. Aning kamot tagay. Wa man tay ginapaabot. Sige lang tag ampo na. Maabot ta na ako ni, maabot ta na ako ni, nya dili ta malihok unsa may maabot na to ana. Hoy, gimingaw ko sa akong basakan, duha ka semana pug wala ka agi-agi diri dapitan na pod. Oh, bibo kay mga uwak diri kay so. Di may ganahan ako ni kabuntag na ba. Oh. Hindot kay palibot ba. Oh. Tama na nimo. Murag ikaw tao sa kalibutan ba. Mamakod na mo diha, manarbaho na ta. Di na magtinapulan kay bagong tuig na.